The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Therefore my spirit is overwhelmed within me. My heart within me is distressed. I remember the days of old. I meditate on all your works. I muse on the work of your hands. I spread out my hands to you. My soul longs for you like a thirsty land. Answer me speedily, O Lord. My spirit fails. Do not hide your face from me, lest I be like those who go down into the pit. Cause me to hear your loving kindness in the morning, for in you do I trust. Cause me to know the way in which I should walk, for I lift up my soul to you. Psalm 143, 4-8. He who heeds the word wisely will find good, and whoever trusts in the Lord, happy is he. Proverbs 16:20. A merry heart makes a cheerful countenance, but by sorrow of the heart the spirit is broken. The heart of him who has understanding seeks knowledge, but the mouth of fools feeds on foolishness. All the days of the afflicted are evil, but he who is of a merry heart has a continual feast. Better is a little with the fear of the Lord than great treasure with trouble. Proverbs 15:13-16. But Jesus knew their thoughts and said to them, Every kingdom divided against itself is brought to desolation, and every city or house divided against itself will not stand. Matthew 12:25. A brother offended is harder to win than a strong city, and contentions are like the bars of a castle. Proverbs 18:19. A merry heart does good like medicine, but a broken spirit dries the bones. Proverbs 17:22. Better is a dry morsel with quietness than a house full of feasting with strife. Proverbs 17:1. Pursue peace with all people and holiness, without which no one will see the Lord, looking carefully lest anyone fall short of the grace of God, lest any root of bitterness springing up cause trouble, and by this many become defiled. Hebrews 12:14-15. Sa di pa kita magasugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, ni nga adlaw gikinahanglan ang atong paghimo og pagtasal sa atong kaugalingon, pagsusi kung nanaba kita mga sala nga gitaguan pa diha kay kini mahimong babag sa atong pagtuon busa. Let us use the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo higala nga wala pay Kristo sa imong kinabuhi, wala pay kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Ang
Juan 14:6 nagaingon usab, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. Busa sa hilom, mag-ampo ta agi og pag susi sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo nining dapita sa makaunsa pa aron kami makapadayon sa among pagtuon pagkat-on sa imong kamatuoran. Salamat o Dios nga imo pa kami gipabuhi hangtod ni gayuna. Kini gumikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong kortesiya ug sa imong grasya. Dili kami takos nini o Dios. Apan sanglit wala pa man mahuman ang imong plano sa among kinabuhi. Mao nga kami imo pang ipabuhi. Salamat o Dios nini among Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Tultuli kami ug pasabta kami ipatinaw sa balang Espiritu Santo kanamo ang imong kamatuoran. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan. Welcome no sa atong Bible study through the YouTube. Niya pa kita magadupot ni ining atong tun-anan nga giuluhan og how to be a winner in this life and in the next. Nusaw na to pagka mananaog nining kinabuhi og sa umabot natong kinabuhi. Kagahapon nagahisgot kita bahin, of course, bahin kini sa atong tunanan og we even touched about the power nga atong sinati o atong magamit ingon nga mga Kristohanon. Well, of course, gikinahanglan kining maong gahom ug ato lamang kining sinati kining maong gahom sa diha nga padayon kita sa pagtubo pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mao nga kining gahom ana lamang nato kuha. We only acquire this kind of power, divine power, from the operational divine dynasty nga mao ang ato nga puloy-anan ingon nga mga Kristohanon. It's a mental attitude. Kung balik-balikon gani nga kinianian ni sa atong pangunahuna og kay ang Kristohanong matang sa pagkinabuhi usaman ka matang sa pangunahuna. The Christian way of life is a mental attitude life. Busa atong ma-acquire ato kining panag-iya kining maong gahom sa Dios sa diha nga magapuyo kita niya ng maong dapit nga may gahom sa Dios. God's power system og kining maong gahom is available sa tanan nga mga magtotoo. Busa unsa imong tawag niya, grasya, right? So, well, of course, God is omnipotent and He is all-powerful. So, mao na nga gipangutana ta ka, kung ibalik-balik pangutanan imo na bang nasinati kining maong gahom sa Dios? Kay it's presume nga imo na ning nasinati as you go along sa imong espirituhanong pagtubo. Atong timan-an nga dili nato ni masinati kung wa kitay pagka mainiton sa pagtuon sa pulong sa Dios. Hindi man kining atong gipangtun-an din gikan sa Biblia, gikan sa pulong sa Dios, gikan sa huna-huna, kabubuton, tuyo, plano
sa Dios nga atong gitun-an. Og it is a very essential thing for a believer, for every believer, to take in the Word of God on a daily basis. Sa ato nang gi-emphasize nimo nga kung dili ta magtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw nga paagi, dili gyud mo tuhop, dili gyud mo sink in ang mga kamatuoran. Kay kining atong method of studying God's Word is, again, I would repeat, this is an inculcation method. Sinilsilay kining maong pamagi. Og sa diha nga masilsil na ang mga pulong sa Dios, kamatuoran gikan sa Biblia, then mao na kini atong gamiton sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Now, akong malikon, there is no substitute to taking in Bible doctrine. This is the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. O kining maong gahom, gihatag kini sa Dios ngari kanato niining panahon na nga diin this time or this period in which we live, nga kini mao gitawag og unsa, church age, panahon sa simbahan. Og kining maong gahom gihatag sa Dios ngari kanato niining panahon tali niadtong hypostatic union ni Ginoong Hesukristo og niining atong panahon sa simbahan. So samtang niya kita dinhi niining panahon nga humana ang canon of Scripture, ang kaniya nakita karon sa post-canon period. Post na human ang Biblia. Og morning post-canon period, church age, panahon simbahan, nagapahimos kita nining maong gahom. Mao na ang siko pangutana nimo, I hope imo na kining nasinati kining maong gahom. Kulbahinam ana nimo kanang maalinggati ug mapamatuod ng Kristohanong paagis pagkinabuhi, the supernatural, unique, sophisticated, fantastic spiritual life, kanang mabulukon kini anhagyog ka maka-amgo. So kita nga mga magtutuo nining panahon sa simbahan, mangutan natin nga ligyon sa manato pagka luwas. Of course, that's a basic question. Ang luwas kita, pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. O na luwas kita, pinagi niya ng protokol nga plano sa Dios. O niya itong karaang panahon ay may ang mga magtutuo di adtong daang pakigsa, the Old Testament believers, naluwas sila, pinagi sa ilang pag look forward sa pagtanaw nila sa unahan sa cross. Whereas kita karon panahon sa simbahan, we are saved by looking backward to the cross. Backward. Mutanaw ta yan itong nitabo yun sa cross. Kadtong pagpakamatay sa atong Ginoong Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, nagpakamatay siya aron sa paglukat sa atong mga kasalanan. So muna, we are saved by faith. Pinangis itong pagtuo. O pagtanaw na to, pabalik, looking backward to the cross. So, kung malikon nga, the Old Testament believers were saved by looking forward to the cross. Whereas kita nga mga New Testament believers, we got saved by looking backward to the cross. Now, of course, si Ginoong Kristo, may gamit siya sa iyang matang sa
divided as sphere nga gitawag og prototype sa iyang una nga pag-ani dinhi, first advent. Kita nga mga magtotoo in the church age are now supposed, we are supposed, gikinahanglan nga kita mo gamit dining atong mga kahimanan o inunta mga spiritual assets nga gihatag sa Dios diha sa sulod sa operational divine dynasphere. Now, ang ministry sa atong Ginoong Jesucristo was divided into two. Okay? Kanang nabuwag kini sa duruha. Okay? Diya sa Mateo 5, naghisgot ka na sa Sermon on the Mount. O niadtong higayuna iyang kanang presentar iyang kaugalingon nga mao ang Mesiyas. Iyang pakita, gipadayag ngadto sa mga katawhan ang iyang pagka-Mesiyas. Unya, ang kaduha, he presented himself as the prince ruler of the church. Siya ang prinsipe nga pangulo sa simbahan. So he first pronounced and presented about the mystery doctrine. Kini nga itong ipangtunan, John 14:17 kana. Well, of course, una niyang katong Sermon on the Mount, ang atong Ginoong Jesucristo presented his credential as Messiah. Apan, gidawat ba siya? Sa iyang kaugalingong mga tao, his own people. Wa siya dawata, gisalikway hinoon siya. He was rejected by the Jews, his own people. So, after their rejection, human nila isalikway ang Mesiyas. Si Ginoong Jesucristo changed his tone, mo itong iyang usob ng iyang tunada. O instead, iya na karon nga gi-introduce ang mystery doctrine sa panahon sa simbahan, the mystery doctrine of the church age. Nga kini, mao nga itong itunan. This is the mystery doctrine of the mystery age. Kasabot ka? So, apan nga itong Ginoong Jesucristo, matod pa sa Mateo 24:25, he talked about the tribulation and millennium. Naghisgot na ba siya? Bahin sa tribulation o unsa man ang tribulation? Well, alang sa mga bag-o nga wapay ingnon tawo wapay background bahin ini. Ako kang pasabton nga kining tribulation mao ni ang sunod nga panahon mubanos ni human gyud sa pagsakgaw sa simbahan right after the rapture of the church. Kining laingan ining rapture of the church is resurrection of believers. Okay? So, naghisgot sa Ginoong Jesucristo bahin sa tribulation period. Tribulation, kini mulungtad kinig 7 ka literal nga mga katuigan. 7 literal years. Nganong 7, gawas nga kini mao perfect number sa Dios. Ang 7, maotoy nakuwangan sa number of years nga tuman ang mga Hudiyo, ang mga Hebrewanon makumplito. Okay? So mo kini nga tribulation period 7 literal years. O naghisgot usab sa Ginoong Jesucristo bahin sa millennium. Now kining millennium mao ni ang 1,000 literal years pod nga pagdumala ni Ginoong Jesucristo dinhi sa yuta. Okay? Human sa kanang second coming. Okay? Kay okay, mao ni ang sequence. Ang 1 Thessalonians 4:16-17
mao kana ang bahin sa rapture. Okay? Kining rapture kalit lang. Okay? Mukalit lang sa usa ka pamilok mahitabo sa pagsakgaw sa simbahan. O kita mo sugat sa atong Ginoong Jesucristo diha sa panganod. Dili pa siya mutunob dining yuta. Diha sa panganod o kita mo tagbo mo sugat niya ng panahon na. So, ang muna og kanang rise up mao katong nangamatay ng nauna na itong kamatay nga mga magtotoo. Ato bang mga inigugmang mga magtotoo, mga silingan, mga higala, kay sila ang una gikan sa mga patay, meaning gikan sa ilang gikamatyan ba, okay? Sa ilang mga lungon mubangon ni silang muunag bangon og saka. Anya kitang mga buhin yan ang panahon na muuban na kita. We who are alive and remain shall be caught up together with them. Okay? Uban kanila. To meet the Lord in the air na. And so shall we ever be with the Lord. So mao na kanay sakgaw, rapture. Ang Bisaya sakgaw. English rapture. Okay. Human gyud niya na. Rapture. Mao ang evaluation. Evaluation, pagtasal sa tanang mga magtotoo, believers. At timbangon ba ang atong mga mayong binuhatan? Unsa man ang klases mga mayong binuhatan nato? Tawhanon ba? O Diyos nun? Kay duha man ka klaseng mga mayong binuhatan. Human good or human production or divine production. Good, good. Mga mayong binuhatan. Kadtong mga tawahanon nga mga binuhatan nato, pinaagi, katong pagbuhat nato niyanto, pinaagi sa mga tawahanon, kalimutanon, nga mga panguna-una. Okay? Mo naging human viewpoint. Mo gigamit niya itong pagbuhat nato sa maong mga maibuhat. So mo na, gitandi ka na sa Korinto, unsa, kahoy, kugon, dagami. Okay? Wood, hay, stubble. So ay kuno nagduslit. Kadlitin ang pusporo na ba kay lighter. Di ba mo sila masunog. Masunog ka ng kugon, kahoy, kugon, ug dagami. Masunog. So unsa may kanang magpabilin, what will remain? Hing sila o naman, maugdaw na sila. Unsa may bilin? Wala. So mo nang, why ganti? Kaya di man magantihan ng mga tawahanong mga binuhatan. Human good, human production cannot be rewarded. Sabtag na. Kaya kana, gitandi man na, ang kanang pag-describe niya sa pulong sa Diyos, they are dead works. Patay nga mga binuhatan. So, okay. Whereas, kung kita nakabuhat o mga mayong binuhatan, pinasikad o pinaagi sa pulong sa Diyos. Manigitawag o divine viewpoint. Then, kana, itandi kana sa pilak, bulawan, ug mahalon nga mga bato. Silver, gold, precious stones. Dusliti na. Masunog man na. Dili. Mubarog ka na, magpabilin ka na. Maoranay, matang sa mayong binuwatan nga magantihan. The only kind of good works that are rewardable. Sabtagi na. So, mana. Karon, niining atong panahon sa simbabuhi, patanin ni atong lawas, manduan kita sa pulong sa Diyos. Sa kanang tuman niining
pamaagi sa Dios, ang paagi niya nga atong gamiton ng iyang mga pulong sa pagbuhat nato bisag unsang mga maayong buhat. Okay? Bisag gani unsang matang sa buluhaton. Of course, dili itong mga ngilad, mga dautan. Kanang we consider them as good works. Okay? Unsa may mga ehemplo anang pagtabang sa uban nga nanginahanglan sa imong pagtabang sa imong kanang pagsangyaw, pag witness ngadto sa ubang mga dili magtotoo, all of those mga buluhaton buluhaton sa Dios nga atong gituman kadto ma-classify nga kanang divine good works. So mao na timbangon kadtong maayong buhat nga atong nabuhat dinhi atong lawas samtang niya patanin ng panahon simbahan. So mao na gid hisgutan puro sa Dios nga inheritance atong panulundon ug mao nang madawat na nato didto na sa eternidad sa langit sa diha human niya ng evaluation time. Okay? So will be evaluated ug human niya ng bima seat na didto sa unsa mang atong atubangon yan ng evaluation time before the judgment seat of Christ. Dili na judgment gyud, dili na kay paghukom kun dili judgment seat. Judgment kanang timbangon ang atong mga mayong buhat din sa yuta. So human niya na unsa mubanos na dayon ang 7-year tribulation period. Kinapaitan kana kinangilngigan kinamabangis ngilad daw labihan ng pagkagrabe ng panahon na 7 literal years. The first 3.5 okay pa murag napay sugod na ng mga linutusay na ginap pinunggutay na gisuna kadtong dili mo sunod sa kanang one world religion nga pinanguluhan na sa unsa the Antichrist mo naman no na nga kadtong dili magpamarka niya tong 666 sa buna o sa kanang imong pulso na dapit di ka magpamarka di ka makapalit di ka kanang unsa baligya all of those yan ang panahon na ginukdanay na mao na nay crisis evangelism na diha karong panahon na niya pata sa normal evangelism wa pa magalutos kanato mao na nga imo pa bang huwaton kanang crisis evangelism na niya pa may normal evangelism nga mao ni sige ta din tagaw tao din is pulong sa Dios atong tun-an ang iyang pulong iyang huna iyang kabubuton iyang mga plano you see mao na niya nga atong giduputan karon sa ingon niya na mo ni gamiton sa pagkinabuhing Kristohanon o himo niya ng mga mayong buhat nga base sa pulong sa Dios. Nagasabot ka? So I hope mao na akong pagpatinaw nimo as a review di man nga niya ta nagatuon sa pulong sa Dios, nagatuon ta sa mystery doctrine sa church age. Okay? Kaya katong pagpadayag ni Jesus Kristo nga siya Mesiyas, giusab na niya iyang tunada. Kaya gisalikway man siya sa iyang mga kaugalingong mga katawhan. You see? So after their rejection, ang atong Ginoong Kristo miusob na sa iyang tunada. O karon iya nang kanang paila-ila ang mystery doctrine sa church age nga maoy atong ginatun-an karon nining atong panahon. I hope nagsabot ka niya na. Okay? So atong hinumduman kining operational divine dynasphere
Og of course, may 8 ka ganghaan kining maong operational divine dance sphere. Ang nag-una gyud ini, gate number 1, power gate. Mao na gitawag power gate. Ang ikaduha mao na gingog basic Christian modus operandi. Okay? Ang ikatulo mao ang unsa? Enforced and genuine humility nga maga-produce na pud ni og objectivity and teachability. Okay? Nga ang gate 4 mao ni yung giingon og perception and metabolization, and application of Bible doctrine. Mao ni gate 4. Kunya ang gate 5 na gitawag nag cognitive self-confidence, personal love for God the Father. Mao na ang gate number 5. Gate number 6 mao nang spiritual autonomy. You see? Cognitive independence or impersonal love for all mankind. Unya ang ikapito nga ganghaan kaning momentum testing. You see? Kinahanglan mo pasarta niini. Og kanang kay ini kapasar na to ni momentum testing. Okay? Gate 7. Asa may sunod nga gate? Gate 8. Unsa man gate 8? Spiritual maturity. The winner's gate. Nahimo ka ng mananaog, gitawag ka na og unsa? Super grace believer, kanang epinosis believer, unsa pa? You are now an invisible hero, o unsa pa? Naka sa pleroma stage, full nagkapuno, naka sa pulong sa Dios, na saturated na yun ang imong mentality, ang imong kardiya. Puno ka na. So, naa ka sa imong operational divine dance sphere, nagatuman ka sa plano sa Diyos sa imong kinabuhi. O mao na sama ni itong panahon ni Jesu Cristo, samtang din siya sa yuta. Just imagine, He lived, He resided yun kanunay. Permi gina siyang nagapuyo diha sa iyang divine dance sphere, ni prototype. He was always inside the prototype divine dance sphere. He remained perfect sa iyang pagkatao. He remained perfect in his humanity. And that's why he who believes in him shall have everlasting life. John 3:36. Therefore, ang buhat ni Jesucristo dito sa cross, igo na kadto, sufficient kadto. You see? Ang buhat sa tao cannot and can never add to what our Lord has done at the cross. Di na. Wa na kay katungod, di na ka makadugang pa. Kadtong ibuhat ng Yesu Cristo dito sa cross. Igo na giya. Sufficient na kadto. Once and for all. Mao na nga kita wa tay mahimong mga binuhatan. No, we cannot kanang buhat og mga buluhaton kunuhay aron kita maluwas, no. Salvation is by grace. Unsa gisulti si Efeso 2:8-9. Unsa may gisulti diha? We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Diya sa Titus chapter 3 verse 5, not of works can one be saved. Dili sa pinagi sa imong mga binuhatan, dili. Pagtuo lamang. John 3:18 sa isulti. He who believes in him is not condemned. Okay? He who believes in him is not condemned. But he who does not believe is condemned already,
because he has not believed in the only begotten Son of God. So, ang atong Ginoong Jesucristo, niyadtong pagsyagit na niya dito sa samtang gabitay siya sa cross, he was alive when he completed his mission. Unsa iyang gipamong tetelestai, unsa man ang tetelestai, tapos na ang misyon niya na human. You see? Natapos na. Our Lord Jesus Christ died twice at the cross, Raba. Physical and spiritual. He judicially was separated from God the Father. Mao tumingon siya, amahan ko. Nganong gibiya, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Diyos ko, kaduha ra ba siya mo sangpit og Diyos? Diyos ko, Diyos nga amahan. Diyos ko, Diyos Espiritu Santo. Nganong gibiyaan mo. Usara man ka Diyos. Mao tumingon siya mo. Nganong gibiyaan mo ako. He judicially was separated from God the Father because he died for our sins. For 3 hours, dito siya, nagadawat sa tanan na itong mga kasalanan. O ang iyang physical nga kamatayan was unique. Dili kasagaran. He said, unsay gisulti Ginoong Jesucristo, iyang gipamong kini, no one can take away my life but me. So, ang substitutionary death ni Ginoong Jesucristo, mao kadtoy the greatest factor in the great power experiment. Nga iyang gi-eksperimento kadtong maong gahom. Kadtong gahom sa iyang hypostatic union. Kasabot na kung sa ibot, pasabot na hypostatic union. Mauni ang, of course, naghisgot ng hypostatic union sa duha ka mga kinaiya ni Ginoong Jesucristo. 100% God, at the same time, 100% man. God, man, si Ginoong Jesucristo. Na siya nga unique. The only unique person in the entire universe. So, kanang mao katong greatest factor, katong iyang pagpuli kanato. Dito, mo to greatest factor sa iyang great power experiment, sa iyang hypostatic union. That was when he was judged for our sins. Gihukman gud siya. Iyang gidawat, he bore practically every sins of every person. Pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Okay? So, dito sa iyang first advent, si Ginoong Jesucristo started to proclaim the kingdom. Iyan ang gisugdan sa pagpadayag, kanang iyang gipasundayag na. Okay? Proclaim the kingdom. Pinagi niya itong iyang sermon dito sa kanang bungtod, Sermon on the Mount, Matthew 5. Naghisgot kani siya sa the Beatitudes. Apa na mga Hudiyo? Negatibo. They rejected him. Yan siya, di may mutuo na. Natungod niya ni si Ginoong Jesucristo miusob sa iyang proclamation of the kingdom to the church now. Karon, mao na iyang giisgutan. Then, followed by tribulation, because the Jews rejected him. The Lord Jesus Christ postponed the kingdom. Mao tong iyang giunda. Okay? Iyang giuktaba ang iyang gingharian. Now, diha sa middle of Matthew, nasa taliwa na dihang dapita, ang atong Ginoong Jesucristo miusab na sa iyang tunada. He started to talk about the church. Okay, timan itong atong mga divine sphere nga gisgutan. Ang iyahan ni Ginoong Jesucristo nga divine sphere, unsay tawag? Prototype.
Ang ato karon dinhi sa atong panahon simbahan, operational. So timan ni na prototype ang iyang Ginoong Jesucristo. Operational nganhi sa atong pagka mga magtutuo nining panahon simbahan. Og dinhi una kita kutob ato ipadayon ni ugma. Ayo si piyata ang atong sumpay niini. Subaya lang yun kining atong pagtuon niining bahina. Mahinungdanon. Labaw pa ka mahinungdanon sa unsa ninyong gipangsunod diha mga teleserye o unsa. Inyong gipang paminawan ginasubay. Way makalupig nining atong gitunan. Di man kining mga doktrina, kining mga pagtulunan nga atong duputan sa pagtuon, gitawag kini mystery doctrine. Magampot Ama na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining laing panahon sa pakigabitay sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong grasya nga imong ipakita kanamo, imong pagdala kanamo dinhi, paglugway sa among kinabuhi, pagsangkap kanamo sa imong mga kasangkapan nga angay sa among pagkinabuhing Kristohanon. Salamat din nga among Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kini o Diyos sumala sa imong kabubuton. Use it in a mighty way, just as any of the ministries who are witnessing pagsangyaw sa imong maayong balita sa kaluwasan ug sa pagsabwag sa mga kamatuoran gikan sa Biblia. Salamat o Diyos niining tanan. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ng Ginoong Hesus Kristo. Amen.